Nakita na dun si Marjorie for the first time. Nakita na dun si Marjorie o diyang papa. Kaya idadid na mas nini dito sa prisuhan. Hello guys, madong gabi eh. Pauli na dami guys gikan mi sa BGMP. Kami Marjorie Inja. Sakto-sakto na jud among biyahe ka ng sunset na. Jadi na dami sa Garcia. Karon day guys, pista ron sa kuan, Senior Santo Niño. So, ano yung biyahe? Paut pa doon namin sa Valencia. Balik paninda ka. Dito ka sa unahan, liko do unahan pa sa gasolinahan. Sa niya to pa. Di eh. May babay man. Sa ilan na to kailangan ibigyan sila. Agi. Para kailan ba rin nato? Rider na. Rider na. Ngapit. Malap sa lalao eh. Kailan ang kanyo eh? Hi guys, bigyan na po. Nakapamiss kami. Miss Villa. Okay na ba lumapit sa vlog si ma'am? Okay na? Okay na ka? Ikaan mo, kaya lang inaguli na mo. Di na makaan. Ngapon. Ay, alis siya pa ni ulit. Kaning bibi, kaning nag-drive na mo. Ano ba Wala, nag-vlog na ako, okay ra? Okay na ka? Few moments later. So guys, good morning. Happy Sunday. Karon day guys, kanang na ay Viva Kapit Senior Day sa mga nagpista ni Senior Santo Niño. Yeah. Ngayon dito. So guys, mada ito. Nakita na dun si Marjorie for the first time. Nakita na dun si Marjorie o diyang papa. Kaya idadid na mas nini dito sa prisuhan. Diya. So guys, karang na ay nang mahitabo, wa diri sa mohila kay gining na sa pwede mohila kada ni sud sa kanang naiprisuhan kay maitik ng kuan mga pulis na kasi nga preso jud nung ungka amo nan jud nung dang papada na preso ang giingan kay lain magina sa guys kung mahila kay mo singgit jud siya nang volume bitog mo hilak ja mo to pagabot to sud wa si jamo kuan wa si jamo hilak pero nakaibaw jud ko ang tanog jang naong dili maza pud jang kuan guys. So pag sa gila ko sa nakailak na tusod sa presuhan dito na sa nilak sa pagbiyahe na naman pabiyahe na naman paggawas gikan sa kanang na ay padong nami uli. Wa din sa gipakita sang papa nga kanang na ay nihilak dyan diya pa kong gisumbong nga gisakitan ko no sa tijan kay before that kanang mo pagkatong paggabi sa wa pa mi mo biyahe na malagi mi sidan ja di magana sa kuan kay sa karne ja da mi nag kuan magbaka na beef steak ang nahitabo ka doon sa malata gahit panja hinay magana sa panunaw ang ginagisang manghud nga ato tagaan di ay hinsa jara siguro pangipang namay ag
karne. So mo to pagkahumag kaon. Minsan mami sakit ang dyan. So ang ipangutang nag-unsay gi kuan, unsay gi. Sudaan mo to kaade ko sa dadtong kanay kaning baka. Mo to na naglasol. Mo na kagwali. Mo tag sakit agti dyan. Daya kang kaday. Nakalutuan na yung dito manis. Kasi lang misang sadang atilin bag umang init man to abot. Katunan na sa danon. Sino na diha? Pero, Diyan mo to guys. Dapat sa kong sumbong gito nga. Sakitan ko nung sagti dyan ang ginan nga. Di na mo magsumbong na itong istorya o gansay. Kuan. No. Ang sayo mo toon. Ang sayo mong lutoon. kato lang kang kanin dali. Di maglaw sa ano yung kuday. Hmm? Maglaw ra ko kamunggay o kuan. Yan, naliki ko an. Kuan ra. Kubasa. Di. Mazuri ito, di sana paka nagkarni. Matunggingan ron. Kung saan din napaglaw, uy, di mga na itong nagkuhan ng gas. Ang mutaw ko, saan ni mo? Nang ko'y kabasa. Ingon ka. Ang kapag-vlog be. Murang trabaho. Wan na tamis sa baang na. Malugay na ni Sirip. Kani mo na niyang paniud to. Pero kung yatag nga sad anday, init pa to. Puro raba unod. Maraka na bitang adobo nga pinagahi. Mga pinirito. Nagpista rin sila ron. Pista man di ba sila no? Kapil ito no? Di man gutanan diri naman dapit sa ubos. Kanaramang nagkapilya o Santo Niño. Lagi. Salamat dahil sa amang silingan nga nakapamista mi. Balik-balikan dyan may ngari-dari. Ay! Amli ko na mista kayo mong kaon. Yayawan ni mo. Isa mong natutunan sa wali karon. Isa man. Kasi natutunan naman sa wali dali explain. Nag-grade ko ron guys. Siguro sa lang hanggi. Sa hanggi. Dali. Hindi na ipakita mo lang sa video kay makawang ka. Ano sa imong natutunan sa imong pagsimba. Yeah, so
Hindi niya sa buti nga ingani kay ina may isod lagi Tapos na. gawas. Gawas ah. Okay ba? Sa mga ibutang. Nice yun habira na. Andiyan. Ano man? Ano mong natutunan sa imong pagsimba? Pagwali ka ron. Kuan. Ha? Ano siya oh? Ang imong kinabuhi kinanglan imong i-invest sa mga butang nga gitawag ka diha dapita sa Ginoo. Kay di kanya i-bless dihang dapita ug wa kanya tawga diha. Ya. Yan na siya. Bisag unsa pa ka ka-effective dihang dapita ug wa ka gi-assign dihang dapita sa mata sa Ginoo wa gyud pa nahinungdan. Yan na siya nga. Kanang talent kuno gihatag sa Ginoo nimo. Kanang talent nga gihatag sa Ginoo nimo. Bisag unsa pa na nga talent pero diha dapita wa kanya tawga or wa ka gi-assign sa kanang tawhana. Wala ra gyapon na hinungdan. Kay di man na niya mabitaw ni ana siya nga your good works are just like filthy rags. Pasabot ana nibuhat ka og maayo pero para niya mura ra na siya og trapo. Ya. Kay kinanglan man gyapon kaniya. Iyang kusog man kanunay di man imong kugal yung kusog. Mao bitaw og nang kasi imong kugal yung kusog. Hambugira ka. Sino bitaw? Og may ka dihang dapita. Yamin kag tungod nako maayo ko, tunod nako ni success ko, tungod nako na dato ko. Pero hunahunaon nimo dili na imong kugal yung kusog kundi gipaboran ka sa Ginoo dihang dapita. Muna ni ana siya dito, he gives you the ability to gain wealth. Tungod niya muna na kay kwarta. Okay. Pabor na niya nimo, di na tungod kay naningkamot ka. Ibig sagon saon siguro nimo paningkamot og dili ka grasyan Paboran sa Ginoo. di ka grasyan sa Ginoo, wag po na hinungdan. Kaya anytime pwede na niya kuhaon sa mo tamaghamugina na ka. Itanaw niya nimo. Itanaw niya nimo, be ako di siyang suwayan be. Ako Git- siyang paboran din hingdapita. Kanang kan bag gisuwayan ra kanya. Unsa ka nda. Ang hinambog naman ka so i-down na gyapon ka. Yan, No. yan na siya nga. Naay, parang na mga balaod. Niya, wa ka kibaw ana. Niya, gibuhat nimo. So, nasayop ka, nakasa ka. Nga siya ni ana siya nga, ignorance is not an excuse. Niya na sa ignorance of the law excuses no one. Ug wa ka kibaw sa balaod, dili na sa gobyerno. Sala na nimo, kay ignorante ka. Mapreso gyapon ka. Please, gyapon ka. Preso Wa gyapon man ka. ka nagkaton, wa man ka nang tanang mga tana. So, priso gyapon ka. Kaya di man na excuse nga ignorante ka. Kay sa sa spiritual life pa na nimo, na may Holy Spirit gihatag ang Ginoo nimo para mo discern, para na kay kaalam, na kay wisdom, na kay discernment diyang dapita. So, mabitaw ni ana siya, my sheep knows my voice. So ikaw kinanglan siya imong shepherd, siya ang mo guide nimo. Kay og ikaw wa kay guidance Holy Spirit, wala kay guidance niya, magpataka ka sa imong mga gibuhat. Unsa may mahitabo nimo, mayabog gihapon ka, matagak gihapon ka, di gyapon ka mulambo, di gyapon ka maasinso. Kay hunahuna nimo, mao ni akong buhaton nga negosyo, mao ni akong kuanon, pero wa di kay guidance Holy Spirit, wa gyapon kay asinso. Nya, na siya din nga. Kitang tanan before ka natao sa kalibutan na kay assignment. Ya. Gitawag ka sa Ginoo dihang dapita. Unya mao bitaw na nga usahay na ay mga tao na ipadaang kaaway nga mo discourage nimo ana. Kay para di nimo mabuhat ang assignment sa Ginoo para nimo. Unya og di nimo na mabuhat, matinga ka ngano di ka malipayon. Dili ka fulfilled sa imong kinabuhi ba? Niya na siya nga. Pero ang kanang gitawag sa Ginoo nimo, di na nimo kaya og dili ka may tabang niya.
sa imong kugaling kusog wa gyud po hinungdan. Kay naa may stage gud sa imong kinabuhi nga pagiun sa kaniya ba nga naglisod ka, unsay gibati nimo, down kay ka, nag-anxiety ka, na-depress ka. Pero dihang dapita, diha niya gihulma imong kasing-kasing. Diha niya gihulma ang imong character ug unsa ka. Para makahuna-huna ka, usay manggod kining atong mga pagsuway. Tay mo man gud na ang himong testimony sa Ginoo. Nga mo ako, ingani ko sa una, pero tungod sa Ginoo, tungod sa grasya sa Ginoo, muna na ingani ko karon, kay gitagaan ko kusog sa Ginoo, gitagaan ko kaalam sa Ginoo, muna na ingani ko karon. Daghan ko giaging mga pagsuway. Ang pananaw sa tao, hayahay ka. Ang pananaw sa tao, okay ka. Pero sa tinuod, wala kahibaw ang tao. Ug unsay imong gi-struggle sa sud nimo, wa kahibaw ang tao nga katawa lang ka, pero wa kahibaw ang tao nga nakay-struggle sa imong kasing-kasing nga gi-dealt with sa Ginoo nimo ba. Parehaan ng nakay kasuya, nakay kakuan kag ay ingani siya, hayahay siya, ingani siya. Wa ka kahibaw nga gidil ka sa Ginoo dihang dapita kay ang kana mga pagsuway nato diha manggud ta ma-mold, diha nato makit-an atong character ug unsa ta. Diha mo gawas ang tinuod nga batasan ba sa panahon sa pagsuway. Ug unsa ka mo sa pasalamat pa ka sa Ginoo sa pagsuway, imo ba siyang tunglohon tungod sa imong pagsuway. Diha nimo makit-an ang tinuod nga character sa tao ug moagi nagpagsuway. Kay ug naa ka sa kalipay kanunay, di man ka makatawag og Ginoo kay naman ka sa kalipay. Pero sa panahon sa pagsuway, Patawag ka Ginoo. diha nimo makit-an ang tinuod nga character sa tao. Nya, diha pud sa pagsuway, diha nimo makit-an ang imong limitation. Diha nimo makit-an nga abi na kog maayo ko dinhing dapita, dili man di ay. Nanghambog pa kasi imong kogalingon nga maayo kay ko dinhi. Daghan kini daig na ko dinhi. Ang tanan taon tan-aw na ko kay maayo ko dinhing dapita. Pero sa panahon nga kuhaon sa Ginoo, ang pabor niya nimo. Nya diha nimo makit-an nga dili man dito ako ang maayo, ang Ginoo dito, ang grasya dito sa Ginoo nga iyang gihatag nako, pabor dito sa Ginoo nga gihatag nako. Muna makahuna-huna ka, dili day ako, kundi siya day tanan. Muna diha nimo mahuna-hunaan ba nga ug ako lang wala man gyud ko maski piso. Ug ako lang kinsa may magdahom makaingani ko. Kundi ang tanan grasya na sa Ginoo, kana tanan gihatag na sa Ginoo nimo. Kay gisuwayan ka, kay gipahibaw nimo nga wala kana nimo og di tungod niya. Kay niana man siya, the Lord gives you the ability to gain wealth. Tungod niya muna gitagaan ka anang wealth. Tungod niya gitagaan ka anang mga pabor. Kay ug wala nakita sa Ginoo, ug wala nakita sa tao nga nay pabor sa Ginoo nimo, di makatabangan niya. Nya na pag siya nga away, nahadlok ang kaaway ug unsay gibutang sa sud sa Ginoo nimo. Pero anang mga tawo nga mga kuan, mga addict, mga kuan, ang kada tawo nay tawag sa Ginoo ana nila. Pero nakikita ang kaaway nga naay maayong plano ang Ginoo nila, muna gubuon sila. Muna himuon silang addict, himuon silang mga unsa-unsa diha. Mo bitaw nag ma-rehab na ang tao, ma-transform na ang tao. Mabalik na sa Ginoo ang tao, di ba mo ana ang tao nga maudi ay giguba ko sa yawa kay naay plano ang Ginoo nako dihang dapita nga molambo ko nga makadaig ko niya, makasamba ko niya, makawali ko niya. Maudi giguba ko sa yawa dinhing dapita kay naa day plano ang Ginoo nako nga mustorya ko sa akong testimony sa mga tao nga kanang imong kasakit, kanang imong mga pagsuway manggod gibuhat sana sa Ginoo nimo para mahimo kang example sa mga tao, mahimo kang kanang makatabang ka sa laing tao ba nga naka-experience pud pareha sa imong gi-experience niya na sa siya nga una niya na ang Ginoo nga let your light shine before men nga makita nila nga ang imong kahayag ba dili hayag nimo nga imong kugalingon kundi kahayag sa Ginoo diha nimo, nga makita nila ang maayo nimo nga gibuhat nga daygon ang Ginoo dili ikaw. Buutan ko, mutabang ko sa pobre, buutan ko, muhatag ko ani, muhatag ko ana, daghan kay ko gihatag sa pobre. Pero tan-awon sad di mo imong kogalon, ikaw ba
ang nihatag ana or gigrasyahan ka sa Ginoo para mohatag ana, giyahan ka sa Ginoo nga mohatag ana. Kay ikaw lang ang nature sa tao kay hakog. Mo ana biya ning tao ako una kay kuan unsaon na lang maot ang panahon. Ingana biya ang nature sa tao, hakog biya ning tao. Pero ikaw gigrasyahan ka sa Ginoo kay naamang ka ana, mo bitaw ni ana ang Ginoo nga ikaw steward ka. Dili na imuha, iyaha na. So kana iyang gibutang sa imong kamot para na nimo nga i-share sa tao. Ibalik niyo mo sa Ginoo ang iyang gihatag nimo. Wa siya niingon nga para ato mga talent sa katong gihatag niya sa katong sa parable. Ang gibuhat ato sa Ginoo, gipusuwayan niya ang tao ug unsaon niya iya bang taguan or iyang palambuon, iyang i-invest sa laing butang. Nya na pud siya dinhi nga. Bisag unsa pa na ang mo supak nimo, bisag unsa pa na mudaot nimo, ug ikaw naka-align ka sa kabubuton sa Ginoo, wa sila'y mabuhat ana. Ang kanang kakontra nimo wa sila'y mabuhat ana. Kay ang Ginoo mismo moaway para nimo. Siya gyapon ang mohatag og pabor nimo sa dihang dapita. Ug naka-align lang kasi ang kabubuton. Unya dinhi ang pinakanindot nga akong nasabtan na ako jung gisuwat jud naagbutang gyud ako sa taas na you cannot mix God with anything else because everything bows to Him. Dili pwede nga imong i-mix ang Ginoo sa laing mga butang, sa laing mga tao. Di nimo pwede himuon nimo og idol ang imong emotions, di nimo pwede himong idol ang kanang tao, di mo pwede himong idol ang imong kwarta, di mo pwede himong idol ang imong kaugalingon. Kaya kana sila tanan maski ikaw mismo muluhod gyud ka niya. Moinga maayo kay siya, nindot ko, maayo ko, gapa ko, ingani ko. Pero og botho na hunaon nimo, dili gyud na nimo siya pwede i-mix sa Ginoo. Kay ang Ginoo siya man gyud ang source. Siya man ang nasa taas. So di jud nimo pwede i-mix ang ubang butang sa Ginoo. Kay siya jud ang mulabaw sa tanan. Mao na siya. Kasabot ka? Grabe gwali karon ay. Nang ko nimo ako naminaw. Minaw man. Kamu maning kuan. Subay sa gipaminaw. Suot na ako. So na. Ano? Ano na?